Ako'y muabaga sa iyang silot. Ako'y magpapriso. Sa salida siguro nga ingon ana, pero sa realidad sa kinabuhi sa tao, kung makita niya ang tao o sa kasadaan, ang tao mo ingon pa, mirisi niya. Mao niya ang realidad sa kinabuhi. Mirisi. Nagsige na niya siya panglibak nako. Nagsige ni siya ang panghilabot sa atong mga butang. Kawatan kay ni siya. Mirisi niya nga na-precious niya. Mao ni mga higala, ang realidad sa kinabuhi sa tao, apan si Kristo mianhi, iyang gipasan ang tanan natong mga kasalanan, kaya haya di ay nato. Imbis ikaw at ako mo'y ilansang sa krus, kay kita ang nakahimog sa maong sala, apan si Kristo mao'y nagpakamatay tungod og alang kanimo. Aron ang iyang kamatayon mao'y magdala ka na to o kinabuhi, mao'y magdala kanimo sa kinabuhi na walay katapusan kung ikaw mutuo ngadto kang Kristo Jesus. Takos siya nga imong tuhuan, takos ang Dios si Kristo nga imong pasalam. Nganuman siya ang nagpakamatay alang kanimo. Amen. Nalipay ba mo sa maayong balita na akong gisulti nganhan kaninyo nga si Kristo namatay tungod og alang kanimo, tungod og alang sa atong mga kasalanan. Pagkadindot di ay